ang kahulugan sa imong damgo, sumala ni Inko Talino. Ang pinakalapad nga kawanangan mao ang gingharian sa Trinidad sa pagkapinakalabaw sa Dios sa pito ka pinlo-pilo ug ang pinakalabaw sa tanan. Ang usa ka kalag adunay komunikasyon sa laing mga kalag. Sa damgo ang pagkakita ug usa ka ihalas nga zebra sa imong nasod nagkahulugan nga ikaw mubuhat og usa ka kalihukan nga wala sa normal nga kalihukan apan kini maghatag kanimo og walay kalipay. Unsaon paglikay sa maong kahimtang? Tambag ni Inko Talino, paghupot og mga pangandoy nga yano og low profile lamang, hatagi og bili og kalipay sa kinahiladman ang mga gagmay nga accomplishments kanimo og sa imong mga minahal sa kinabuhi. Ang damgo nga hubaron ugma imong gitalikdan ang imong balay. Kung aduna kamoy gusto nimong damgo nga hubaron, kontak sa cell number 0932-417-2880.